Chinese philosopher nga ipangalan nga si Confucius, niingon siya, "Those who know the truth are not equal to those who love the truth." Kadtong mga nakahibalo sa kamaturan, dili parihas ni adtong nahigugma sa kamatuoran. Maigsuon, diha sa itong Ebanghelyo, gipadayag sa atong Jesucristo ang kamatuoran. O kaning siya naghisgot nga siya mao ang kamatuoran. Siya usa sa amahan, gipadala sa amahan, o nagpadayag sa kamatuoran, pagtulunan sa kamatuoran. Apan diha sa iyang pagpadayag sa kamatuoran, ug siya mao ang kamatuoran, daghan ang nakahibalo. Apan dili tanan nga nakahibalo midawat o nahigugma o mituman sa atong Jesucristo. Gani diha sa itong Ebanghelyo ato nadunggan nga mingon ang atong Jesucristo, kung tumanaw ninyo ang akong pagtulunan, sa may pagtulunan nga siya ug ang amahan usara, ang kamatuoran nga iyahang ipadayag nga siya usa sa Dios, ipadala sa Dios, iyang amahan ang Dios. Umingon padayon siya, tinuod gayud kamo nga akong mga tinunan kung sila mituman sa iyang pagtulunan. Gani ningon pagid siya, mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Maysoon, gisulti kini sa atong Jesucristo tungod kay ang naminaw namati kaniya, nakadungog kaniya, nakabalo tungod kaniya, apan wala man mudawat o nahigugma kaniya. Ug tungod kay wala man sila midawat, wala mahigugma kaniya pinaagi sa pagtuman o pagsunod kaniya, mingsalikway sila sa Ginoo, ug wala nila naambitan ang hingpit nga kagawasan, nagpabilin sila diha sa pagkabinilanggo sa kamatuoran. Nabilanggo sila. Nabilanggo, wala sila kagawasan, tungod kay nagpabilin sila sa pagkamakasasala. Nabilanggo sa kasaypanan, nabilanggo sa pagkundira sa sala, nabilanggo sa kamatayon. Kung atong nadunggan o namatikdan diha sa unang pagbasa, ang usa ka hari, si Hari Nabucodonosor, nagpadayag og usa ka Dios, nagpaila usa ka Dios, nagbuhat siya bulawan Dios aron kini pagaludhan, pagaampuan, o pagasundon tumanon sa makatauhan, labi na ngadto iyahang pamatuod o gisulti ngadto kang Sadrak, Mesak o Abednego. Apan kining tulo wala mo tuo ngadto sa maong hari. Busa tungod kay wala man sila mo tuo, wala man sila mosunod, gisilutan pinaagi sa hudno nga kalayo. Gipa doble pagyud ang kasiga o nining maong hudno sa kalayo para silutan sila kay wala man sila mo sunod. Apan diha sa maong silot kay wala man sila mo sunod, kay sila nagpadayon sa pagtuo sa ilahang nailhan nga Ginoo. Maski sa silot diha sa nagsiga nga kalayo, wala sila namatay. Naglakaw silang tulo. Ug gani dili lamang tulo, kundi nay usa nga nakit-an nga tawo nga daw sama sa anghel. Kini mao'y nagtubos, nagluwas. Nga diha sa silot, diha sa kamatayon, sa kalayo, gumikan sa ilahang dili wala pagsunod sa Dios nga gipaila sa hari o sa kahari, Hari Nabucodonosor, nga mituo sila sa nga Ginoo, sama sa atong ituan nga Ginoo, nakaambit sila dili sa kamatayon, kundi sa kabanhawan o kaluwasan. Busa mga igsuon, ang kagawasan nga hustan sa atong Kristo, nga tanan nga mituo diha kaniya, dili na mabilanggo
sa sala, sa kondena, ug labi na sa kamatayon, kundili makaambit sa kagawasan nga mao ang kabanhawan. Hagit ka natong tanan, labi na ning panahon sa Korisma. Dili lang unta kita kutob sa pag-ila o kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Sama sa atong nadunggan diha sa ebanghelyo nga daghan na kahibalo. Apan wala sila mutuo. Wala sila mahigugma. Wala sila musunod sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa atong pag-ila, diha sa atong kahibalo sa atong Ginoo, ato kining palawman pinaagi sa atong paghigugma kaniya o pinaagi sa atong pagtuman sa iyahang pagtulunan. Aron kitang tanan nga mituo, kitang tanan nga nahigugma, kitang tanan nga midawat kaniya, ato untang sangputan ang kagawasan nga mao ang kabanhawan. Pabilin kita nining maong pagtuo, pabilin kita nining maong kamatuoran nga atong puy-an. Niingon si Mahatma Gandhi, even if you are minority of one, truth is truth. Bisan ikaw, pipila lamang, usa lamang sa pipila, ang kamatuoran, magpabilin nga kamatuoran. Kung pila lamang kita sa mga pipila, o usa lamang kita sa mga pipila, apan ang kamatuoran, magpabilin gayud nga kamatuoran. Ang tinuod nga Dios, ang atong Jesucristo, pabilin kita ni ana. Aron diha sa pag-ila, pagdawat, pagsunod sa kamatuoran, ang atong Jesucristo, kita makaangkon og kagawasan. Ug ang kagawasan nga atong pag-aambitan, mao gayud ang kaluwasan, kabanhawan. Manindog kitang tanan alang sa katilingbanon nga pag-ampo.